Mga mananap nga makita sa palibot. Adunay nagkalain-laing klase sa mga mananap. Adunay mga mananap nga nagpuyo sa yuta, tubig, yuta og tubig, ug sa kahanginan. Mga mananap nga nagpuyo sa yuta: baboy, baka, iring, kabaw, kabayo, kanding, iro, manok, ug rabbit. Mga mananap nga nagpuyo sa tubig: isda, jellyfish, kugita, nukos, ug pasayan. Mga mananap nga mabuhi sa yuta ug sa tubig: baki, bao, buaya, ug itik. Mga mananap nga naglupad-lupad sa kahanginan: alibangbang, buyog, ug langgam. Mao kadto ang mga mananap nga makita sa palibot. Aduna ba kamoy nakatunan karon? Maayo hinuon. Mga bata, sa sunod na usab, amping!